Ni ato na hinuon si Daddy, Nay. Bayaan lang, Jingjin ug JP. O, lagi, Nay. Manang ato na ta kay late na jud kaayo ta. Late na jud ta jud. Lakaw, di ay Elmer. Unay, muna mag-commute na lang jud ta. Ay, sige. What's up, Nanay Jingjin din ha? Ask lang, Nanay Jingjin mani Lola Shana para naata pliti ba? O, lagi, Nay. Ikaw. Ha? Nanay Jing na ha? Excuse ha? Asa ko mani ha? Pliti na mo ba? O sige. Kunya, walay mo hatod ninyo. Di naman, mi pahatod Inday Gina, di nasad mi pakuha Lula Shana. Katultul naman mi adto school og uli dinhi. Sige na, magpaabot ko nimo sa gawas na ha. O sige, sige paabot lang dito ha. Ngayo sa ako mani Lula ha. Inday Gina, excuse me. Elmer! Pa! Pa! Saan dyan din kita po Ato-ato si Pare Vincent. Kulpaan sa tani pa? Game na may bawang karoon. Kuhan magod pa, bigyan ba ito na mga estudyante sa bahay? Niya, ako ba'y tighatod nila? Eh ba makato sila? Hindi mo pagani din eh. Si Shane Pearl ba'y naibaw? Pag ingon manggod mo pa na, paniunin ko ni mo, ing sirit din kong anhi. Mahinoon. Ibarot sila. Kaya inagod si Mary Perla diya magtutulog. Ang gusto nito, si Mary Perla, waris ba? Wah, ano sa eskwelahan pa? Ano naman tadi ay? Kasi nga na di ay. Kakitabi ka na ko, nag-uniform ko. Mo-duty na ko. Ikay binlan ako ni Corazon Pearl. Biyaan mo ang bata, Shane? Pila pa lang galing kabuhan, imong biyaan. Nga, magsige lang kong bantay ng Mongoloid. Mutrabaho sa taon ko, eh. Uyang yang didi. Paim na lang good sa iyang biberon good. Wali ka nag-breastfeed, Shane Pearl? Breastfeed ka dyan. Di ko hakuha na, no? Malusyang ko, ana. Malusyang? Baka kay ba, Shane? Nga importante ba yan na ang bata makadidi sa imuhang gatas? Ang gatas sa inahan, Shane Pearl, alang sa imong kasayuran, kumplito na sa nutrisyon, gikinahanglan na sa bata sa iyang pagtubo. Hoy, hoy, hoy. Ay, kuno kog litsure, ana, day. Wa ko mainteresado, ana, no? Ay, kabala ka, maabot na to sa Elmer unya. Siya na yung bantay ni Corazon Pearl. Sige na, oy. Excuse me. Lakaw mo dito, maldita kay kada. Oh, Elmer. Oh, balik ka. nandun ka. Di tingali ni may butaga alang ni mo, Elmer. Suma sa hukom ni Papa ni mo. Pre, bisan siguro si Elmer. Pabor siya sa kunakman. Nga, unsa man day pa? Nagplano si Pare Vincent. Nga iyang ipanon ang ilang kasal ni Mary Perla. Sa katarungan, nga dili na makadawat niya ang iyang asawa, ingon man si Shane Pearl. Pa, di ko yun ang yung giplano. Pa, kabalik balay ka sa pamilya. Kung ato lang sila sultihan sa tinuod. Elmer, ikaw na sabon niya ang ilang kasilagan. Angay manggod na masilag sila na ako pa ba? Pero, sige lang. Dugay nampun ako nagiandam akong kaugalingon aning tabua ba? Mao na akong gigunin mo, pre. Nga, kung imo ipano lang imo kasal, kato ni Mary Perla. Makonsensya mi si Elmer. Maong kinalang sultihan to siya sa tanan. Aron may bawas sila. Kanang magkapundok lang siguro silang tanan pa. Mga unyang hapon pa. Ikumpisan ako sa silang tubangan ang tinuod. Nga, ako gyud ang tinuod nga rapist. Ambot, Elmer, kung may kahulugan pa ba ka na imong pagbutyag sa tanan? Kung sa'y buot ni mo ipasabot, na, pre. Paminaw ko, murag ni awas ni Diyod ang akong kahiubos nga tutang Perla. Mao na nga,
nakahukom na lang yung ko, pre. Elmer, nga, ipa-annul ko na lang yun ang akong kasal. Pa, ayaw paging nana pa. Hatagig chance mong kauglingon. Hatagig chance si Mama Pearl ug si Shane. Pa, I'm sure everything's gonna be alright. Kung magkaibaw sila sa tinuod. Ang gusto na ko may tabo, nga dili magagika nato ang kasayuran, may tungod din hitabo. Itugyan ta na lang sa Ginoo ang tanan. Siya na ang bahala. O kini amon hakman pre pagbuot ni Lord. Busa ayaw na mixupan ka pa. Pre, kasilagan si Elmer sa tanan. Ug lagbit mabilanggo siya. Sa dasyo. Busa atubahan niya ang mga konsekwensya. Mami ka, ako tubuwa ni Bi. Huwag na ka mo, apit pa ka mo. Magda. Dako na ka. Ano yun? Ina ba, apil ko ba? Huwag na lagi ka. Hindi na, may gagapa. Apil ko niyo duwa ba? Sige na. Sige na, may gagapa. Apil ko niyo duwa. Ano ba? Duwa tayo niyo. Duwa na ba? Lain, apil. Nagduwa. Hindi mo, apil ay huwag na. Di sila papil mi ko po. Ayaw ko mo pasugal-ugal. Suko man si God. Maudod. Suko judad. Hoy! Mga bata! Ayaw mo bugal-bugal, oy! Suko baya God, anak na! No! No! Ubitaw, nay. Suko man si God, anak. Oh! Sorry. Sinabi mo, usap. Salamat ni Gagapa ha. Salamat ni ha. Belbugda lang jud sila Jungjung. Jungjung day mo ngan? Oo, Jungjung ako nan. My name is Jungjung. Sige pa, oy! Titiwasa, oy! Jungjung day imo ngan! Gitiwasa dayon!